Ang usa sa hinungdan nga dili ta epektibo musangyaw, muwali, mumantala sa pulong sa Ginoo tungod kay dili ta maayong panag-ingnan. Dili ta maayong ehemplo. Dili ta good example sa mga tao nga nakaila na to. Usa na sa hinungdan nga dili ta epektibo nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, nga magwali kay kita mismo nga nagwali sa lawayon ang atong binuhatan. Wala ta naghatag og good example sa atong binuhatan, batasan, sinultian. Ang atong pagkinabuhi hiwi pero maayo ta musulti og Ginoo, maayo ta musaysay og bersikulo kapitulo pero atong binuhatan layo ra sa atong gisulti, walay alignment mga igsoon. Mao na hinungdan igsoon nga dili ta epektibo, mao na hinungdan nga tamayon ta, katawaan ta, yaga-yagaan ta kay ngano man ang atong gisulti sukwahi sa atong binuhatan. Ang pinakasekreto igsoon nga mahimo kitang epektibo nga mananangyaw sa pulong sa Ginoo, magwali sa maayong balita is ang atong kinabuhi una sa tanan good example ta. Kay daghang mga tao igsoon nga dili basta-basta maminaw sa atong wali, mas gitan-aw nila ang atong pagkinabuhi kung makita bang Ginoo niini.